Gikasuhan na sa NBI 11 ang mga nalambigit nga empleyado sa Local Civil Registry sa Santa Cruz, Davao del Sur, kalabot sa gingong peke nga birth certificates sa pipila ka Chinese nationals. Ano yung report ni John D. Esteban? 66 counts sa mga kasong pagrapas sa Registry of Civil Status, falsification of public document, graft and corruption ug perjury ang gikaso sa National Bureau of Investigation batok sa mga opisyal ug ubang empleyado sa Municipal Civil Registrar sa Santa Cruz, Davao del Sur. May kalabutan sa pag-issue og pekeng birth certificate pinaagi sa late registration sa mga Chinese nationals sa tuig 2018, 2019 ug 2021. Na-endorse na matud pa sa NBI ang maong mga kaso lakip sa gikasuhan ang kanhi Municipal Civil Registrar sa Santa Cruz nga si Mario Tizon ug ubang mga job order clerk. Ito yung mga names nila: Mario Tizon, Marilyn Lopez, Abraham Casar, Rebecca Jane Aroma. Ito yung mga kinasuhan natin sa Office of the Ombudsman. What are the positions when they commit violations? Itong isa is chief, yun namang iba, mga empleyado niya doon na nakita namin sa birth certificate ay mga pumirma. Sa karon, nasayran nga anaa sa sobra 1,500 ka pekeng birth certificate ang na-issue sa mga Chinese pinaagi sa late registration. I tell you, this 1,576 consists only of 2018, 2019, and 2021. Now we are backtracking on this from 2016 up to 2023. Alam namin, hindi lang to 1,576. Meron pa itong madadagdag. Dugang ni Attorney Albao, doon na pay laing LGU ang nasayran nila nga ga-issue og peke nga late registered birth certificate sa mga Chinese. But this time will not divulge the names of the municipality or LGU. Not unless kumpleto na yung mga ebidensya namin and investigation. Kainumduman nga nagsugod ang investigasyon sa NBI kalabot sa mga pekeng birth certificate human nasayran nga migamit si kanhi Bamban Mayor Alice Guo og late birth registration aron makakuha og Philippine citizenship aron makadagan og mayor niadtong 2022. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao og pahayag ang mga gikasuhan. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.